Pulis gipusil sa riding in tandem suspect sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on the spot ang usa ka miyembro sa Iligan City Police dihang gipusil sa Barangay Tubod, Iligan City pasado alas 2 sa hapon adlong Martes. Nailhan ang biktima nga si Police Senior Master Sergeant Ruel Vacal, kinsa Chief Investigator sa Iligan City Police Station 4. Doon na kiniigo pinusilan sa tiyan. Naka-off duty na siya pero galing siya ng police station kasi meron siyang inaayos na request for transfer ng arrested person. Sa investigasyon, nagmaneho kuno si Vacal sa iyang motorsiklo sa Purok Violeta sa Barangay Tubod dihang adunay duha ka mga sospek sakay sa motorsiklo ang mihonong ug mipusil sa biktima. Sa karon, ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang motibo sa pagpamusil, ilabi na ang mga kasong gipanghawiran sa maong pulis. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga nakasaksi sa maong insidente o adunay impormasyon sa mga sospek nga makig-alayon kanila. Work related to kasi wala naman siyang kaalitan whatsoever. At yun nga lumalabas sa initial na investigation ng ating work related. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.